Ang atong ebanghelyo karon kinutlo ni Saint Matthew chapter 18 verses 15 to 20. Aduna kini tulo ka punto. Ang unang mao ang gitawag nato og fraternal correction. Kibalo ba mo kung unsa nang fraternal correction? Ang fraternal correction base sa atong ebanghelyo mao kini ang pagsulti ngadto sa imong igsuon or sa imong isig katawo nga ikaw nasayop, nga ikaw dili maayo ang imong gibuhat. Imo siyang sultihan nga kamurang duha, pero kasagaran nato dili mao ang gibuhat, bali ato siyang ipanabi ngadto sa ubang tawo nya siya makahibaw na ngadto sa ubang tawo. Hinaot nga kanang attitude, kanang kusugtang mang marites ato nang usbon. Instead atong buhaton ang gitawag or gitudlo ni Kristo nga fraternal correction. Aron pod siya mismo makadungog diri gikan nato. Dili unta ta mahadlok nga mosulti sa sayop sa uban ngadto sa ilang atubangan. O dili pod unta nato sila ipanabi ngadto sa uban. Ang ikaduhang punto sa atong ebanghelyo karon mao ang paghatag og authority ni Kristo ngadto sa iyang mga apostoles. Sa pag-ingon ni Kristo nga unsay inyong itugot dinhi sa yuta, itugot usab ngadto sa langit. Unsay dili ninyo itugot dinhi sa yuta, dili usab itugot ngadto sa langit. Kini is a sign of giving authority to his apostles because that authority is being from Christ being passed to the apostles, and from the apostles being passed to the bishops, and the bishops pass it to the priests. Ug hantod karon kanang maong otoridad wala naputol, nagpadayon. Kaya ang simbahan, magpadayon man ang simbahan, dili man mapapas ang simbahan. Kay bisan gani ang kamatayon, dili makalumpag niini. Mao na giingon ni Kristo. O kay katulong punto mao nga ang pag-ingon ni Kristo nga kung adunay duha or tulo nga magkatigom sa iyang ngalan, anaa siya in the middle og naminaw siya og dunggo niya ang mga pag-ampo sa iyang katawhan. Mao na ang purpose nganong kita mosimba ta matag Domingo. Wala mo nag-wonder nga pwede ra magyud unta nga magtago sa atong kwarto, atong balay adto na lang ta mosimba. Pero dili nga naman mo na giingon ni Kristo. Adunay duha or tulo ka mga tawo nga magkatigom sa akong ngalan, anaa ako, taliwala kanila. So we should be in the congregation every time we worship Christ. We must be in a congregation. Mas kusog ang atong pag-ampo kung naa ta sa kadaghanan, kung kuyog ta sa ato ang community.